Hi mga besh! So karon is mag what's in my bag ta. Ang akong bag, napalit na ko ni siya sa Forever 21 last 2 years ago. So mo ni siya akong bag. Ganahan ko ani niya besh kay syempre pink ang color. Niya gold ang iyahang zipper. Niya ganahan ko ni besh kay dili siya gamay, dili siya dako. Sakto lang siya para nako. So first besh is kaning NARS Pure Radiant Tinted Moisturizer in the shade St. Moritz. Ganahan ko ano niya besh kay moisturizer na siya, niya na po siya hint of foundation. So kana imuhang face nga na mga pinagdaanan like mga pimples, mga discolorations, mga ulat-ulat, iyahan nang i-blur out. So i-blur out niya imuhang mga imperfections imuhang face. Ako ang favorite na concealer besh is kaning Mary Kay concealer in the shade Ivory 1. Ganahan ko rin niya besh, labi na sa under eye circles, like mga lagom-lagom sa imuhang mata, idugay kakatulog o di kakatulog, o ambot o ngano nga tagdugay kakatulog. Siguro sige kagunahuna sa imuhang ex, pinalang si ex, siguro sige kagunahuna sa imuhang panang, nga na ika-char-char lain, or di pa sige kagunahuna sa imuhang utang nga hangtod karon wa pagyapon kabayad na imuhang giutangan nagsige nag-post dito sa ihang Facebook na mailan ka mangutang hindi ka mo bayad. Kung nakabutang ka ani besh sa imong under eye circle besh, sus mura jud kag isa ka semana nakatulog nga walay mata-mata. So, nasa ko lang concealer besh nga ganahan ako kaning NARS Creamy Concealer. Ganahan ko ano niya besh, labing nagkanananag kay mga kunot-kunot sa imong mata. Diba besh, di naman ginato ikalimot besh, nananggid na. So, ganahan ko niya besh kay creamy kay siya nimong i-apply. So, dili ma-emphasize imong mga kunot. Galing lang besh kay very mahal. Maharlika lang ni siya besh. So, imuha lang ni siyang gamiton kung may mga special occasion, like kasal, punyag, or sa padikha. Kay sus besh, kung perminti mo ni gamiton, na makadugang ginikunot besh. Dungagan atong kunot sa atong mata besh. Favorite nga eye primer besh is kaning Wet n Wild. Ganahan kay ko ani niya besh kay imong eyeshadow dikit na dikit yun. Like kung mo lakaw kas inyo ha, iniguli nimo ug unsa imong eyeshadow iniguli nimo sa inyo ha, maol na jud gihapon besh. Way kausapan, di gyud matandog besh as in. Tuo lang jud. Akong favorite nga pang tight line besh is kaning Rimmel Special Eyes Precision Eyeliner Pencil. Ganahan ko ani niya besh pang tight line kay kausa o kaduharan nimong paglis agi dayon. So dili na ka magbalik-balik og paglis kuyaw kay sa bulbog besh. Ko ang pang eyeliner is kaning gel liner sa LE Girl. Ganahan ko ani niya besh kay kusog kaay siya nga moagi nga dugay sad siya mauga. So kung mag-wing eyeliner ka, pak na pak kini siya besh. So ang favorite nga mascara besh is kaning CoverGirl the Super Sizer Mascara. So ganahan kay ko ani niya besh kay mo pagka gid imong lashes unya itaas. Ang nakaapan lang ani niya besh kay dili siya waterproof. So dili siya pwede kung maligo kag dagat, maligo kag swimming pool, maghilak-hilak ka, or basta something na mabasa imong mata, dili siya pwede besh. Kay sus kuya besh mapandag gyud ka. Ako ang pang cover or pang powder sa akong under eye besh is kaning Benay Banana. Ganahan kay ko ano niya besh kay wala jung kawala ako ang concealer. Dayon dili siya magtibugol-tibugol, dili siya ma-emphasize ang mga kunot-kunot. So ganahan kay ko ani niya besh. Pero kana siya ako na siyang ibalhin og ingon ani nga sudlanan. Kaning gagmay nga mga sudlanan. Ako ang powder besh is kaning Earth Spoon. Ako sa siyang i-transfer og ingon ani nga mga sudlanan. Ganahan ko ani niya besh kay dili ko magmantika. Kung ikaw magmantika on naong like kanang dali ra kay magmantika imong face, bagay kay sa imong besh. Ganahan is kaning NARS
orgasm. Ganahan ko ani niya besh kay light lang iyang color, may pagka-peach iyang color. So inibutang nimo sa imong face, mura lang siya og glow ba imong face. Dili kay brabtag isog kay color, dili siya pula nga pag color, mura lang siya og glow imong face. Ay lang ni siyang NARS best kung mulakaw ka, nara ka sa aircon kan dili ikasimuton kay kung mulakaw ka yung kani imong gamiton sus musamot imong mantika sa imong naong. Lalo gali ka besh nga simuton kay ka miglakaw nimo. Ang akong ganahan nga i-blush is kaning Estee Lauder. Ganahan ko niya besh kay peach lang po iyang color, so mura rag wala nga mag-blush man, mura ra magwala, bitaw maghatag lang siya og glow sa imong face. Ang favorite nga bronzer besh is Hoola Bronzer by Benefit. Ganahan ko ani niya besh kay syempre may pagka ringin atong naong, ganahan ko anang contour o ganang contour dress ako ang ilo nga mutaas lang og takili. Ako pong ganahan nga highlighter besh is kaning Shawil. Actually, eyeshadow ni siya. Pero akong gihimong highlighter. Butang nimo diri sa imong babaw sa imong cheeks. Para itunong sa suga, muralag na ka 10 watts besh. Kung nga lipstick is kaning Revlon nga matte balm in the shade of sultry. Favorite jud ako ni siya besh kay sa unsa imong suoton, sa imong look sa imong mata, sa imong basta bagay ni siya sa tanan. Like kung puti ka or diba tumon ka, basta besh bagay ni siya sa tanan. Besh mao ra to tanan ang sulod sa ako ang makeup kit, dili ka siya imong daghan pero mao gyud na siya ako ang mga ginapanggamit nga mga makeup. So naiuban ng mga barato, naiuban ng mga mahalon, pero kasagaran ang mga mahalon besh, mga hinatag na siya. So, mao ra to besh. Bye!